21 anyos nga call center agent diriyot marip sa 26 anyos nga silingan ni ini. Apan suspect mitataw nga ang cellphone sa biktima ang iyang tuyo ug wa siya plano nga pahimuslan kini. Si Luan Mirundina sa report. Nagkadugo na ang sa 21 anyos nga babay nga call center agent dihang naabtan kini sa iyang manghud lalaki uban ang iyang barkada samtang nagsyagit nga mangayo og tabang. Matod sa manghud sa biktima, nang lakaw siya og ang iyang barkada aron mo palit og sudan samtang nag-andam na ang iyang ate aron mosulod sa trabaho alas 2 kaganihang kadlawon. Apan sa ilang pag-uli, nakadungog sila og syagit sa usa ka babay nga nagpakitabang og dihang iyang gisusi. Gisud ang kwarto sa iyang maguwang sa 26 anyos nilang silingan nga naghubo na. Og kay nisuko lang iyang maguwang, gikatahong giparok ang uni ini, hinungdan sa dakong samad sa iyang agtang nga nihaguman. Nagkadugo na niya giwan, gipitlok siya pa kanang gituok gamit ang kuan braso. Among giuwang niya gisipti niya kung kuan maguwang. Niya kaning laking suspek ang ikuptan. Dali dayon silang nagpakitabang sa mga sakop sa Police Station 5. Pagkaabot ng kuan dito ma'am ng atong mga responding officers is gi-epic dayon nila ang arrest kay na-hold naman. Wala may hot person nga naitabo. Apan ang sospek sa iyang bahin hugtanong ni himakak nga giswayan niya paglugos ang biktima kay matud niya cellphone lang sa biktima ang iyang tuyo kay apiki siya sa kwarta. Akong pares man good kay mga nakay na mga karon ng adlaw niya wag trabaho wala kwarta. Ayang cellphone akong nakuan kay dako sa tug kantidad yung iPhone. Giandam na ang kasong attempted rape with serious physical injuries batok sa suspitsado. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mirundina, Balitang Bisdak.